Tubig sa kasubaan, luhoy sa kahanginan, kini nagagikan, tuburan sa malinaw. Bagang kalasangan, halas kahayuban, kasa sa kinaiya, pinaagi sa Manila. Lunaw nga Pinoy ana, tabok sa kayutan, napuna nga amo, sa maayong kaumaw. Malinda, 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 Malinda. Angay inumduman, kauswagan sa katawan, isang diking tanan, sa kagakiran sa Manila. Mga katalagma, atong malikayan, atong bantayan, mahali sa Manila. Malinda, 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 Malinda. Kasa sa Malinda, umasanap sa bisto, tabang sa lanaw, usap sa Zamboanga. Kahiusan sa tanan, atong ikinahangan, usok sa mga dumaga, usok sa mga sumali. Malinda, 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 Malinda. Maayong buntag sa tanan sa mga tigpaminaw ni ining istasyon sa DXDD sa programa Malindang Buntaog sa Kinabuhi. Ang Departamento sa Environment and Natural Resources, Centro Osamis City, mo presentar sa mga programa diri sa atong Distrito 2, Misamis Occidental. Kabahin sa mga programa sa DENR Centro Osamis City, aduna kitay National Greening Program nga gisugdan ni adtong tuig 2011. Kini pinaagi sa pagpananom o pagpatubo sa mga palkata diri sa atong Distrito 2 sa Misamis Occidental. Ang katuyuan niini mao ang pagkunhod sa kawadon o poverty alleviation. Seguridad sa pagkaon o
food security. Kalig-on sa kinaiyanhong palibot o gitawag nga environmental stability. Pagtitipig sa nagkalain-laing mga kinabuhi o biodiversity conservation o ang pagpagaan o pagpahinay sa pagbago sa atong klima o climate change mitigation and adaptation. Kini usab dili lang kita nananom og pagkata, kundi nananom pud usab kita og mga bakawan diri sa atong mga kabaybayonan, usab diri sa ato ang lugar sa Distrito 2. Usab kitay programa sa National Greening Program mahitungod sa pagpananom og kawayan nga gisaulog kini niadtong Septembre 18, 2020 nga gitawag og World Bamboo Day. Didto kini gipahigayon sa Muraji River, Don Victoriano, Misamis Occidental. Kini tanan nga pagpananom dako og ikatabang sa pagpreserbar sa bukid sa Malintang. Busa ako ang gi-encourage ang tanan nga private sector sa pagpartisipar ni ining mga programahan. Agig sumpay sa among Chief CDS, Ma'am Elizabeth G. Gran. Ako si Nikki Ann B. de la Victoria, mupadugang og mga pahibalo alang sa mga projects o programs sulod sa Conservation and Development section. But before that, ako sa sa ngalan sa DXDD Station, Manager Archbishop Martin Humuad, CEO Father Daryl Rosales, Technical Chief Johnny Babayran, Production Director Manuel Ronquillo, sa ngalan usab sa ato ang Regional Executive Director nga si Sir Arlie Adorable, sa ato ang Provincial ENR Officer si Sir Ray Fernandez ug sa ato ang CNR Officer nga si Gilridi Kabatuan. Dugang panini sa gipahibalo sa ato ang Chief CDS nga si Ma'am Elizabeth Gran, ang DNR usab naghatag og programa o programs alang sa ato ang mga farmers and fisher folks sulod sa ato ang timberland areas nga kini mao nga gi under Executive Order 263 nga series of 1995 nga kini adapting community-based forest management as the national strategy to ensure the sustainable development of the country's forest land resources and providing mechanism for its implementation. Sa sulod sa atong distrito sa Misamis Occidental, adunay kitay giawardan nga 17 people's organization nga giawardan kini sa community-based forest management agreement. Diin kini nga mga people's organization giatagan og katungod nga mogamit sa ato ang timberland areas ug kini pud sila ang magprotektar o magpreserbar sa ato ang kinaiyahan. Aside from that, ang atong people's organization adunay mga inactive o active POs. Ang ato ang inactive POs is 7. Ang inactive POs is 10. Natay mga people's organization, yung mga active na itong mga POs, gihatagan og mga livelihood projects. Sama sa Barangay Uwayan Upland Farmers Association dito sa Uwayan, Tangub City. Kini gihatagan kini og mga projects nga sama sa National Greening Program, Livelihood Enterprise Development nga ginger production. Og sa TAFA, Tudelang Allied Forestry Association. Naghihatagan po kini og Nipa Shingles Project og crab fattening. Mohon to karon sila nga hantod karon nagapadayon og aktibo kaayo ni nga association. Sulod sa ato ang gipanghatag nga sa ilahang mga programa.
napod usab kining Libertad Baho Ecologist Association nga gihatagan kini og crab fattening. Ug ang lastly is ang Kimat Biodiversity Farmers Association nga gihatagan kini katong CBFM Car Project katong CY 2017. Mao kini ang Falcata-based agroforestry nga kini pagapatamnan nila og falcata og intercrop with abaka. Dugang pang mga information na diriya sa kuan tapad si Ma'am Mercy P.O.Y. Mayong buntag, Nick. Salamat kayo nga nakaapas pa ko ani nga programa karon sa ato ang istasyonan sa DXDD. Actually, diri man ko ni aging Sabado, sir, pero karon balik na pud ko para mudugang pud sa mga gipag-istorya ni Ma'am Nikki ug ni Ma'am Beth sa unahan. So, nahisgutan naman nila sa kaganina ang mga programs or activities under the Conservation and Development section. Karon ato pang ipadayon nga under the ani nga section, aduna pud kita gitawag nga nag-implementar pud kami o gitawag nga small water impounding system. Kaning small water impounding system kung ato kining i-describe para ato makita kung unsa ni siya nga programa, mao ni siyang paghimo og mga tangke sa tubig diha sa ato ang mga source sa kabukiran para magamit sa ato ang mga tawo sa ilahang pagpanguma or sa mga gamitonon sa balay. Kaya ato man kung nakasuroy mo sa ato ang mga kabukiran dinhi sa 2nd District sa Misamis Occidental, ang source of water didto is kaning flowing lang or kaning spring. Sa ilaha didto, sayang kayo magtan-aw ka nga sayang kayo ang tubig kay although na siya'y hose or na siya'y pipe pero walay palong-palong. Or else murag gihimuan siya og kanang gitawag nga pasungan man ang giterm nila dito sa taas, kanang simento nga square nga dito gipundo ang tubig pero pag mapuno siya mag-awas-awas gihapon at the same time dili siya safety kay open siya. So kung naay mga hugaw, pwede nga mo sagol dito sa tubig sa pasungan dayon. Doon naman tayo mga areas nga kusog-kusog jud ang source sa tubig. Dayon at the same time, pinahanglan nato siya nga ma-conserve para ma-contain nato or dili masayang atong mga tubig. And then in I think it's 2018, nami funding nga nag-abot para aning gitawag nga small water impounding system. In connection gihapon ni siya sa NGP nga programa. Naghatag og budget ang gobyerno para mag-establish og tangke. So ang unang among gihatagan ani nga programa mao ang Barangay Pinasyo, Clarin. Kay didto napod sila source sa tubig pero wala kayo na develop ang intake box. And then wala pud sila tangke nga mutigom or mo-collect sa mao nga tubig. So aduna kita gi-establish didto nga tangke nga mo-hold siya or mo-store siya or mo-stock siya og tubig nga bali og 200 cubic meter. Actually nakaadto ko dito sa area, dako-dako gyud siya nga tangke. Og pag adto na mo dito kay na-timingan mo to ting ulan, kusog puno ang tangke nato dito sa Pinasyo. Ang kuan dito is gigamit na sa mga tawo. Pag adto na mo dito naanay nang laba, dayon actually dili lang siya limited para sa pagpanlaba, gamiton to siya sa ato ang mga umahan, sa mga garden. Although dili gid siya tanan maka-distribute pa sa Barangay Pinasyo tungod kay ang naa sa taas nga bahin sa mga balay-balay sa Barangay Pinasyo, dili makasaka ang mao nga tubig. So ang naara sa ubos, however, kung ang barangay among giistorya nga kung na sila'y funding, pwede nila palitan og makina para mo'y musuyop para ma-distribute siya sa mga nasa taas-taas nga bahin sa Pinasyo, sa Barangay Pinasyo. Pagkakaroon, nagsugod na sila og gamit dito and in fact, amo pang naistorya ang barangay dito na basin gani i-share nila ang maong tubig sa Barangay Bernad tungod kay dako kayo siya nga capacity sa water tank.
Ang kuan lang namo dito, ang hangin namo sa barangay tungod kay ang budget ato is limited only on the creation sa mao nga tangke or pagbuhat ato nga tangke, sila na pud ang mag-distribute or mohatag og kanang budget para sa distribution sa mga balay-balay kung gusto nila nga moabot gid ang tubig sa tagsa-tagsa ka mga balayan. So mao na to siya karon dito sa barangay Pinasyo. Ang isa ka beneficiary na mo sa Swiss project na dito sa barangay Mapurog, Bonifacio, Misamis Occidental. Ang Mapurog, mas dako-dako siya o gamay sa barangay Pinasyo tungod kay ang tangke nga iyahang kapasidad nga maka-store sa tubig is mukabat sa 220 cubic meters. Pagkakaroon is gigamit na pud siya sa mga tawo dito o moto nga ampong gusto ng barangay nga kung nasa funding, pwede po gyapon nila nga i-distribute sila tagsa-tagsa ka mga balay pero ang barangay na mo develop for the distribution dito sa tagsa-tagsa ka mga household. Nalipay pod ang barangay dito tungod kay na-secure na ang intake box dito nga mo i-source ato ang tubig o nana po makapundo na pod sila og tubig nga inadto kadako nga 220 cubic meters. Ang ako lang gikuan dito, sa amo nakita dito sa sources is nagin siya sa ato ang mura ba siya anot. Kana bitong mura gamay nga kalasangan nga lasang. Amo pong gi-encourage dito nga i-conserve nila ang source sa mao nga tubig as part of the watershed conservation activity or program. Tungod kay kani ato ang mga sources sa tubig ra ba, although we feel nga abunda ta dinhi sa Misamis Occidental, pero kani siya nga resource is magka-scarce ni or magkawala ning tubig. And nagani research nga in the near future, countries will not fight for oil anymore but rather posibleng nga mag-away na for clean water. So pasalamat ta sa Pilipinas or dinhi sa ato ang pagyud nga distrito tungod kay wala pa ta naglisod sa ato ang sources sa tubig. So in connection anang small water impounding system nga nakahisgot man ko nga source sa tubig, ang DENR pod is nag-assess sa ato ang mga watershed areas. Dinhi sa 2nd district sa Misamis Occidental, natay pipila ka mga watershed areas nga na-assess na. Pareha sa Labo Watershed, Clarin Watershed, Usugan Watershed, Migkanaway Watershed, Salog, no? Salog Watershed, o kung sa patunik, Malubog Watershed. So kadto siya nga mga watershed areas, amo na nang na-delineate pero ang uban na is kinahanglan pa og assessment. Kung sa dinhi atong watershed areas, para nang akong i-mention ang Labo Watershed, which is mo ni watershed nga assess na nato. Gitawag siya nga Labo Watershed tungod kay gipangalan siya sa suba. Kay ang dako man gud nato nga suba dinhi sa Usami City, kaning gitawag nga Labo. Pero kanang Labo Watershed is not only confined on the river alone. Nana siya mga barangay nga nasakop gikan sa Gimad. I think Don Victoriano pagidaay. Portion of Don Victoriano is the headwater of Labo Watershed, including part of Huyuhoy or Tangub City, Gimad, and then Kinuman, Gala, and dako kay nga portion is naa sa Usami City. Pero ang iyahang outlet is naa sa Lapasan, Clarin. So kana atong Labo River, that is part of the Labo Watershed. Ako ipakita nga nung importante nga atong i-assess ang ato ang watershed areas tungod kay kana atong watershed unay source sa ato ang tubig. Ang headwater kung atong tanawon naa sa Don Victoriano, which is within Mount Malindang Range Natural Park. So kung maupaw na diha ang ato ang headwater, meaning uluhan sa ato ang watershed, wala na tubig nga mugawas diha sa ato ang Labo River. And then sa ato ang watershed area, dili lang tubig atong hunahunaon. Natay daghang mga ecosystem nga naa diha, na forest ecosystem, na agricultural ecosystem, and then na ay urban settlement or kanang mga tawo nga nangamuyo. And everyone na ni siya role para ma-conserve ang ato ang watershed. Kung dili dili magka-synchronize ang maayo nato nga gipanghimo diha within the watershed area, madaot ang atong watershed. And affected dili lang ang mga tawo, kundi apil ang atong mga mananap, ang atong mga tanom,
ug ang tanan nga activities within the watershed area. So, kami aduna mi mga mo na nga we have undertaken assessment sa ato ang watershed. And maybe next year unsay atong target nga i-assess na to ni Clarin watershed. so sa Clarin watershed. So kanang Clarin watershed, dako-dako pud siya nga watershed area. In fact, mas dako pa siya sa Labo watershed. So tanan nga mga watershed within sa second district sa Misamis Occidental gihatagan po ng pagtagad sa DENR nga kinahanglan ma-assess. And not only DENR will undertake the activity, definitely we will also coordinate with the local government unit. Kay ang atong local government unit mao man ginay anaa diha sa ato ang watershed area or within the watershed area. And kita tanan nga mga tawo naka-benefit sa ato ang watershed area. And it will affect kung unsa kahimsog ang atong watershed, apektahan pod ang mga tao nga namuyo niana. So kani atong Mount Malindang Range Natural Park, dinhi sa among delineation sa atong mga watershed area, naagyud tanan ang headwater sa ato ang Mount Malindang Range Natural Park. Meaning, ang tanan nga mga uluhan sa ato ang mga suba, katong dimension ako nga Clarin River, Labo River, Usugan, Salog River, Salog River or Salog Watershed. Yes, ang tanan nga mga uluhan ana is na sa atong Mount Malindang Range Natural Park. So mo na nga kinahanglan nato nga i-conserve nato ang ato ang protected area, protektaran nato ang atong kalasangan tungod kay naatanan diha ang ato ang source sa ato ang mga tubig. Although we will not only focus pa ingong watershed sa kunang giingon sa unahan, dili lang ta maghisgot sa tubig, pati na pod ang kalimpyo sa hangin nga ato ang kanunay nato nga giginhawa sa ato ang pangadlaw-adlaw nga panginabuhian. Mao na nga moingon nga ang malindang buntaog sa kinabuhi tungod kay it is really a source of life ang ato ang Mount Malindang. Source of water, source of air, clean air, source of food, and source of mga resources nga atong makuha diha gikan sa atong shelter. Di nato ikadinay nga atong mga ancestors although gina-discourage na ang pagpamutol og kahoy diha sa ato ang kalasangan, pero daghan gyud punta og makuha nga mga other resources aside from timber nga naa sa ato ang Mount Malindang Range Natural Park. So mao to siya nga sa pagkakaroon gipadayon nato kanunay nga aduna kitay assessment nga pagabuhaton sa ato ang mga watershed area. Murag ubay-ubay naman kay ito ang mga information nga gikan sa conservation and development section. Ang ato kung tagaan sila og background about Malaubang Bagumbang Mangrove Forest ay Mangrove Swamp Forest Reserve. Ay, oo, tama Nick, no? So, ato pong silang ato pong ihisgutan gamay, lakbit. Siguro murag aduna pa tayo nabilin nga gamay nga panahon, kabahin aning Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Forest Reserve. I just don't know kung nakadungog na ba kahamo aning Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Forest Reserve, pero kani siya nga forest reserve kani ato ang mangrove area from Malaubang to Sinusa and then entire stretch of Tangub coastal area of Tangub City. So from ang first barangay diha Nick is kuan man no? Santa Maria. Bulinsong. Kalimot na noong ko. Sige lang. Pero Gikan sa sugod sa tanang coastal area sa Tangub kanang 14 barangay sa coastal area apil na siya sa Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Reserve. Pero gitawag siya nga Malaubang Bagumbang, pero ang Bagumbang is walay labot sa Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Reserve. Ang boundary manggod niya sa Sumirap is the last municipality of Tangub City. Tama? Wala ko na sa ito, Sumirap. Oo, Sumirap. Ang boundary manggod ng Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Reserve is the Bagumbang River. So ang iyahang boundary is Malaubang River to Bagumbang River. So mo gitawag siya nga Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Reserve. Actually dinhi sa Usami City is 5 lang ka barangay ang nasulod anang Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Reserve, and then sa Tangub City is 14 ka coastal barangays. Kani siya na-proclaim na ni dugay na kaayo in 1981 pa by then President Ferdinand Marcos
through Presidential Proclamation 2152. And previous years or even this year, nag-conduct na taog protected area suitability assessment, and then gikuan na to ang LGU, gi-solicit na to ang gusto sa LGU whether or not ipadayon ba siya as protected area. But so far, ang response sa Osamis City is gusto nilang ipadayon nga mahimong protected area ang Malaubang, portion ng Malaubang to Sinusa, and including ang Tangub City pod, ang LGU sa Tangub City, they're also opted to establish or to continue nga mahimong protected area ang 14 coastal barangays sa Tangub City. So as a matter of fact, kung nakakuan ka nga karong next year, mag-create na pud ta og Protected Area Management Board diana. So gusto na ko ipahibalo sa mga namuyo diana nga kanang nasulod diana sa tuang Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Reserve, later on nanay governing body. Kanang gitawag nga PAMBI pod siya, Protected Area Management Board. Naman tay kamo nakadungugan mo og PAMBI karon, pero that is PAMBI for Mount Malindang Range Natural Park. And later on, nanaputay laing PAMBI nga i-establish for Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Reserve. So, ang activities nga na-undertake diha is na natoy assessment sa ato ang existing mangrove areas nga naa dinha sa ato ang Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Reserve. Basin matingala mo sa sunod nga nung na naman po'y PAMBI sa para sa ato ang Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Reserve. Definitely because i-create na or institutionalize na ang Protected Area Management Board para sa ato ang Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Reserve. Dayon ang atong activities diana, kung doon naman galing tayo mga introduce nga mga activities, development, muagi na sa ato ang PAMBI. So the same is true sa ato ang Mount Malindang Range Natural Park. So I think murag daghan-daghan naman kung gipang sulti-sulti, Nick, no? Ato na siguro ning tapuson kay kuan, murag gamay na atong oras, pero sa dili pa mi muhawa dinhi sa ato ang istasyonan. Kami magpasalamat sa inyong pagpaminaw, pero among giawhag ang tanang katawan sama sa akong giingon sa una nga ang pagprotektar sa atong Mount Malindang is not only a responsibility for the ENR alone. It is a responsibility of everybody. So kung gihangyo nga magtinabangay ta sa pagprotektar sa ato ang Mount Malindang. And then kay kung unsay mahitabo sa ato ang kabukiran, apektado gihapon ta nga mga tawo nga namuyo dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Dili na to hulaton nga moabot ang mga higayon nga mapareha pod ang mga paghitabo sa ubang lugar nga mahitabo pod sa tuang probinsya. Simba ko lang kay naara ba kita tanan diri namuyo. Kay ako pod kay akong gusto i-share sa inyo nga kung unsa ang mahitabo sa taas sa bukid sa Malindang, moapektar na tanan nato nga naa dinhi sa ubos nga namuyo gikan sa atong kasapaan, sa atong mga kasubaan hangtod moabot na sa ato ang kadagatan. Akong gikuan nga kung aduna mo'y mga namatikdan nga nga nagpamutol o mga kahoy, nag-illegal o pamutol sa mga kahoy, ilabi na diha sa ato ang kabukiran sa Mount Malindang, ayaw kong pag-hesitate nga i-report sa buhatan kay ato ka nang hatagan og aksyon. Dili lang diha sa ato ang kabukiran, including diha sa ato ang mga mangrove areas. Katong dili lang po diha sa Malaubang Bagumbang Mangrove Swamp Reserve, but anywhere sa atong coastal area dinhi sa 2nd District sa Misamis Occidental, kung aduna mo'y namatikdan nga mga illegal nga mga binuhatan, pwede ninyo nga i-report sa ato ang buhatan dinhi sa DENR. Basta dili na to kalimtan nga atong ampingan ang Mount Malindang tungod mo kini ang tuburan sa ato ang kinabuhi. So, ning panahon na siguro magpasalamat ning duha ni Nikki sa higayon nga kamo naminaw sa amo ang programa sa Malindang buntaog sa kinabuhi. So sa makausap pa kami magpasalamat sa atong station manager si Archbishop Martin Humuad, CEO Father Daryl Rosales, sa Technical Chief Johnny Babayran ug sa Production Director si Manuel Ronquillo Jr. Daghang salamat. ug sa ngalan usab sa amo ang Regional Executive Director sa DNR 10
Arlie J. Adorable, ang among Provincial Officer, Penro Ray S. Fernandez, o ang atong sendro sa 2nd District sa Misamis Occidental, Gilry D. Cabatuan. Kami akong kauban, si Nikki Beltran, o ako si Mercy Uy, ang inyuhang tigpamaba or tigbalita karong buntaga sa ato ang programa Malindang Buntaog sa Kinabuhi. Daghang salamat. Bugnaw sa silong sa kahoy, tungod sa dako nga landong, mabati ang labas nga hangin, miduyan sa mga dahon, kabugnaw kayo sa ilalong sa kahoy. Tako'y sa kalanggaman, milipay sa akong dughan, mibadli sa akong agtang, kagawasan nga natagamtang, kabugnaw kayo sa ilalong sa kahoy. Yuta nga nalandungan, tambok humong bugwalo, nahulog nga mga dahon, abuno sa mga tanong, kabililhon kayo sa dakong kahoy. Tubig sa kalangitan, gikan sa mga dahon, nahulog sa kayutaan, naghatag og kinabuhi, kabililhon kayo sa dakong kahoy. Hamog ang dakong kahoy, lapad ang kasangahan, wala kiningalan, hatag sa kahitasan, kabililhon kayo sa dakong kahoy. Dugay kining patubuon, dili lang ati manon, apan dali nga tumbahon, sa taong puno sa kahago, kabililhon kayo sa dakong kahoy.
kadaghan